Naluwas ang usa ka bata nga nalumos sa dagat sa Samal Island kini human girespondihan sa mga personahe sa Naval Reserve Center Eastern Mindanao. Anang report ni Sheila Vergara Rubio. Alis muna. Sige, tuloy-tuloy lang. Sige. Yan. Mao kini ang pagresponde sa mga personahe sa Fleet Marine Reserve Force Naval Reserve Center Eastern Mindanao. Human nataranta ang kabanay sa batang nalumos sa dagat sa barangay Panggubatan Island Garden City of Samal adlaw Domingo. Samtang naniudto kuno sila gikan training, nakita nila ang ginauyog o ginabalibali na ang usa ka batang lalaki nga nalumos. Ang buhay ng tao, mawalan ka ng oxygen sa iyong katawan kasi wala na siyang breathing talaga. Mawalan ka ng oxygen sa iyong katawan in 3 to 5 minutes, mamatay na yan. So na-late lang siguro kami no, kahit 1 minute, definitely yung bata patay na doon sa area na yon. Nagamit ni Lieutenant Commander Serapio Bidico ang nakatunan sa training sa pagresponde og emerhensiya sama sa cardiopulmonary resuscitation kung CPR nga gihimo niini ngadto sa bata kuyog sa pag-assist sa iyang 7 ka kaubanan. Okay na. Oo. Ayan na. Ayaw dula, ma'am. Ayaw dula. Okay, very good. Ay, chef. Dihang nabalik ang panimuot sa bata. Hilabihan ang kalipay o pagpasalamat sa kabanay niini sa mga rescue nga daw na atol gayod nga anaa sila sa mong hilit nga lugar sa isla aron matabangan ang maong bata. Ang 8 ka personahe sa Naval Reserve Center irekomenda nga mahatagan og komendasyon sa ilang gihimong pag-rescue. Napakasarap ng pakiramdam ng ikaw ay nakapagligtas ng buhay ng inosenteng bata na talagang makikita mo na wala nang pag-asang mabuhay pa kasi maitim na siya, wala na talaga, as in, lupay-pay na. So nung naging matagumpay yung aming pag-revive dun sa bata, lahat kami talagang tuwan-tuwa. Giawhag na lausab sa maong unit ang mga interesado mo pailawom sa training aron madungagan ang kaalam ug makatabang panahon sa emerhensiya ug uban pa. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.